Hello guys, it's me, your friendly neighbor, classmate, friend, I'm gonna teach you how to do this activity. So first, materials ko no, PC with Java SDK. So kailangan GMG creator. So dapat sa imo latest Java development kit, which is number 10. Download ka diri install dayon. Maura. Sunod, download nimo si Tomcat. Ayaw ni gamitan ng website. Kani ang gamitan ng website. Kani na website ang gamita. Nya, diri din ka sa 9.0.11. Nya, kani, download nimo ni. Download na nimo. Basta download. Na. Titirit. Tapos pag ma-download na to siya, asa man to siya? Kani, mo ni siya na download na. Ano siya? Imo din i-extract. Pag extract nimo, asa naman tong si extract? Dari ra si Apache Tomcat 9.0.1. Imo ni i-copy sa C. Paste nimo dire. Okay? Pag paste na nimo, imo to i-rename. Amo na ni siya kung gi-rename. Ang dara to kay Tomcat blah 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 blah. Imo ra ka din name ng simple. Tomcat. Oh, simple. Mo na nimo ang Tomcat na folder. Sunod, para magamit nun sa ato ang PC or sa atong computer, open ta CMD. Boom! Mo na ni si CMD. Type nimo cd backslash. Type nimo cd tomcat/bin. Meaning ana gikan sa C, pasinod kang Tomcat na folder, pasinod kang bin. Enter. Nara, mo na ni siya kibali ng file path. Type lang ka diri og start up. Turug hacker shit. Wala na ni mo gawas. Kung naa gani yung utan, kung makita gani kaniyo, org Apache startup ko to start server starting up in blah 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 blah, meaning naka-start na ang imuhang Apache imuhang Tomcat server. So kani bahala i-deadman na ni, ayun na napansin na. Bahala dyan. So, unsa man nimo para ma-open nimo sa just sa web browser? Okay, di ba yun? Nakabutang diri. Test the server, no? Okay, mag-type ko kag localhost. Type ko kag localhost. So, unsa man ni pagkibayo kung unsa ang address sa imong localhost? So, dirita sa conf. Open na to si web sanan si server XML. So, open na nako daan na diri. Mo ni server, mo ni si context. Server context. So, si context wala apil si context na buang. Web. Aman to. Web. Wait, si ijong puyos. Ang tatantirak ba sa kay server? Ini. Open mo sa server, pwede ra notepad or anything na maka-edit ng text. So pagtan-aw nimo diri, hanapon nimo si control find ra ka na to port. Connector port. So na daya nagpakita na gyud siya kani siya mao ni na code ang imong basihan. So unsa may nakabutang 8080. Pwede po na nimo alisdan. Pero kay na startup naman nato, meaning ang iyang gigamit na port is kani. Pwede po nimo alisdan bisan unang number. Basta kay before nimo i-start ang kani. Okay. So ato i-try be, basin nag-joke ra ko. Try na to. Local host :8080. Tideng!
There you go, my friend. This is your Apache Tomcat stuff. See? Localhost 8080. Mo na ni imong screenshot kung imo sundo ng activity. Ayaw na ni suswa na. No need na sakop. Basically kanita na nagibang yoyo diri nasakop na sa katong atong gihimo ganina na, katong CMD na, katong startup. Mao na to siya. Mao na to siya, guys. Mao ra jud to siya. So, may ta nakasabot mo. Kung wa gyud na ambot, basta kay mao na to siya. Mao ra to. Maraming salamat po and God bless you. May ta na okay ra ka. And I'm out. Dig. Damn.